Santa Genevieve. Papa, punita ako aron makakita sa obispo. Maukadto ang hangyo ni Genevieve sa iyang papa. Si Severo miyuhom ngadto sa iyang maanyag apan gamatitoy niyang anak. Sa dako nga mga bukton ni Severo, si Genevieve mikiyamas aron musaka sa mga abaga niini kay magpatalinghog siya sa wali sa maong obispo. Siyang paniini ang panuigon ni Genevieve. Apan lagi, gamay kaayo siya. Sa lain nga pagkasulti, abnormal ang panglawas ni Genevieve. Kay ang iyang panuigon, dili mutukma sa gidakon siyang lawas. Ang iyang mga bukton nga miliko sa liog sa iyang papa, mugbo ragayod kaayo. Mitoy hakaw pagid pag-ayo ang iyang liog aron makakita nga makadungogayod sa obispo nga namulong. Si Obispo Hermanos miot nga sa makadyot sa iyang wali. Sa diha nga ang iyang mga mata napunting sa gamatitoy kayong bata nga nagtungtong sa abaga sa usa ka tawo. Kay ang bata nagutok-utok kayod pagpatalinghog sa iyang wali og natandog ang obispo niini. Kay talagsaon kaayo sa usa ka bata sama kaniya. Ang obispo nagpayum samtang nagpadayon sa wali. Apan kanunay nagpasiplat ang iyang mga mata niini. Tapos iyang wali miduol ang obispo sa bata og ipangutana niya. Unsa man unya ang imong buhaton og madako na ikaw? Mitubag ang bata diha-diha dayon. Mosilbi ako sa Ginoo sa labing espesyal nga paagi, matod sa bata. Diha dayon, gipanalanginan sa obispo ang maong bata. Og dayon gitagaan siya og bronsi nga krusipiho, aron iyang iusar matag adlaw. Kini gihimo sa obispo aron pagpadumdum kanunay ni Genevieve sa Dios. Unya dayon midagan si Genevieve ngadto sa iyang mga higalang bata og iyang ipaibog-ibog kanila ang gasa sa obispo kaniya. Og samtang naantaw si Genevieve sa iyang mga ginikanan, misulti ang obispo ngadto kanila. Panggaa, alimahin ninyo pag-ayo ang inyong anak, kay ang Diyos naghatag kaninyo og bahandi. Bantay ninyo ang iyang kaputli, og pagka makadiyos nun, kay ang Diyos nagpili kaniya nga usa kasanta. Ang maong ginikanan ni Genevieve natingala og nahikurat pag-ayo sa gipamulong sa obispo kanila. Og tapos nini mibiya ang obispo. Unya mga katuigan ng labay, si Genevieve na dalaga na. Apan lagi dalaga nga gamay. Walay hilig si Genevieve sa kalibutan. Busa mipili siya sa kinabuhi sa pagkaulay. Iya kining gipanumpaan sa mahal nga Dios. Puy-an niya kini hangtod sa hangtod tungod sa dakong gugma sa Dios. Tuod man ang tanang panahon ni Genevieve gihalad niya ngadto sa Dios. Ang iyang mga pag-ampo o pagpasakit mo iyang gipuy-an taliwala sa mga maayong buhat og nagpahilit siya sa pagpuyo layo sa kalibutan. Misulod siya sa monasteryo aron magmadri. Apan ang Diyos wala mutugot kaniya. Kay mo ay kabubuton sa Diyos nga siya magminsahira ngadto sa iyang bagang katawhan isi propita. Sa tuig 449, ang mabangis nga kasundaluhan sa tribu sa mga Franco misulong sa syudad sa Paris. Ngilngig ang mga atake ang ilang gihimo. Gikulong nila ang syudad aron ampo ang katawhan tungod sa kagutom. Apan si Genevieve wala makatugot nini. Kusgano nagpangita siya og pagkaon sa katawhan. Nailugraman tuod ang syudad sa Paris sa kasundaluhang barbaryano. Apan ang katawhan wala mahushusi sa kabuhi ni namatay sa kagutom. Ang paningkamot ni Genevieve nakaluwas kanila. Nahulog ang Paris sa kamot sa mga barbaryano og ubos na ni Childrek, ang hari sa mga barbaryano.
Apan bisan pa niya na nangaha si Genevieve pagkikita kan Childrek sa tuyo sa pagpanalipod sa katawhan. Tuod man, pinaagi ni Genevieve, dagham nga bihag ang gibuhian ni Childrek. Nabalda pa gayon ang hari pagpakanaog o mangilngig kastigo sa mga bihag tungod ni Genevieve. Sa tuig 451, lainaw sab ang kahadlok ang midangat sa Paris. Ang mabangis nga kasundaluhan ni Attila the Hun nagpadulong sa Roma. Ang maong invasion forces ana gayud ligis sa syudad sa Paris. Ang mga tao nanghurog sa kahadlok, nangandam dayon sila pagbiya sa syudad sa labing madali. Apan usa ka tingog mibalda kanila. Aya kamo pagbiya ni pagdagan, pagpabilin kamo dinhi, kung kamo magampo o magpuasa lamang ang Dios, nagsaad nga kamo tabangan. Ayaw kamo kalayas ngadto sa inyong mga turi sa kabanikahan. Hinoon, dagan kamo ngadto sa mga simbahan, dinhi sa Paris. Pagampo o pagpuasa kamo, ayaw kamo pagsalig sa mga armas o sundalo. Hinunua, ibutang ninyo ang inyong pagsalig sa Dios. Bisan pa sa awhag ni Genevieve, hilabihan kadaghan ang mikuray sa kahadlok. Wala sila magtagad ni maghatag og bilis sa mensahe ni Genevieve. Apan may usa kanila misinggit sa taliwala kanila og mingon, "Husto siya. Hinumdumin ninyo si Judith og Esther sa balaang kasulatan. Sila gigasaan sa Dios. Gidasig nila ang katawhan sama ni ini karon. Og sila gipanalaginan og giluwas gikan sa mga kaaway. Ang Dios nagpadala kanato og babay aron mugiya kanato. Buot ang Dios mamulong kanato ngang iyang gahom og kusog kita makabuntog sa kaaway. Busa atong buhaton ang gimando ni Genevieve." Ang mga tao mituo, nagampo og nagsakripisyo, nagpuasa. Si Attila nagpadayon ang marcha sa iyang kasundaluhan padulong sa syudad. Unya sa kalit lamang sa way rason og hinungdan mitipas ang ruta sa marcha. Wala ra muligis sa syudad sa Paris. Ang kalit nga kausaban sa marcha ni Attila nakapagahob sa tibok syudad sa kalipay ug kasadya. Ang mga lingganay sa kasimbahanan nagdibal sa mapagbagting tungod sa labihang kalipay sa katawhan. Sila daw nangahubog, nagdagandagan ngadto, ngari, daw wala na'y buot. Nagsigig paninggit og pasalamat, unya naghuhon sila padulong ngadto sa simbahan. Din atua si Genevieve sa sulod sa hilom nagampo. Silang tanan, so sa kadakong tingog nag-awit sa paghimaya og pagdayeg sa Dios. Kay ang Dios nagpakita kanila sa dakong gugma og pag-amping niadto nagasalig kaniya. Ang katawhan nakabuka ang ilang mga mata kang Genevieve. Og sila may pagtuna nga di ay si Genevieve manlulunda sa Dios nga makita dinhi sa yuta. Matuuhon na sila. Misunod na sa kang Genevieve nga gitudlo o gibuhat. Busa, baga-baga na kaayong katawhan. Ang nagtuman silang relihiyosong kaakuhan o katungdanan. Nagsugod na sila kinabuhi sa matuod nga kinabuhi nga Kristohanon. Sa walay utnga-utnga, si Genevieve nagpadayon siyang kaakuhan sa Dios. Kanunay iyang giduaw ang mga masakiton. Gitudluan ang mga kabataan aron makaila sa Dios. Gigiyahan ang mga kababayinan sa pagbuhat og mga maayo sa Dios og ingon man ngadto sa ilang isikatawo. Unya mga katuigan ng labay og si Genevieve namatay sa paniigon sa 85. Ang pasunding siyang paglubong inubanan sa tibok katawhan sa lungsod. Sila nagsubo kaayo kay sila gitalikdan sa ilang hinigugma nga nahigugma sa tinuod kanila. Alang kanila si Genevieve gasa sa Dios kanila og karon nawala siya kanila, nailo sila. Ubay-ubay ang mitiyabaw sa paglubong ni Genevieve. Kadtong kusog kaayong dangoy-ngoy og hilak
Kasagaran mao kadto sila ang nagbiay-biay kang Genevieve kaniadto. Apan karon sila midayeg na kang Genevieve. Kay nasayad sila, giunsa sila pagigugma kaniya. Busa, mibanaw ang ilang mga luha. Apan ang dangoy-ngoy, tiyabaw og minatay. Tiyabaw, dangoy-ngoy og luha kadto sa utang buot. Kay din hininingyuta alang kanila si Genevieve, giya nila pakigsuod sa Dios. Karon si Genevieve atuan na sa langit. Apan didto nasayad sila nga si Genevieve nagpadayon paghihapon pagampo alang kanila. Sa mga kasigluhan nga nagkapuli-pulihay, daghan kayong milagro nga nahimo pinaagi kang Santa Genevieve. Usa na mokadtong milagro nga natabo sa tuig 1129. Usa ka ngilngig sa sakit mihugpa sa nasod sa Fransya, kamatay sa katawhan. Linibo matag adlaw, ang tibok nasod mikuray sa kahadlok ni adtong sakita. Busa na ngay silag panabang kang Santa Genevieve. Nagampo sila og nagprosesyon sa imahe ni Santa Genevieve. Og ang kamatay sa katawhan mihunong diha-diha ni anang adlaw. Ang panag-ingna ni Santa Genevieve hagit sa tanan ning atong panahon karon. Dili man gani siya madri ni mungha. Usa lang siya kayano nga Kristohanon. Apan gihalad niya ang iyang kinabuhi, kusog, panahon, gugma alang sa Dios. Og nagpabilin siyang ulay hangtod sa iyang kamatayon. Ang atong panahon karon, nagkinahanglan nining kinabuhia sama kang Santa Genevieve. Kay daghang mga kabus, alaot, tigulang, biniyaan, linupigan, uban pa, nagkinahanglan sa panabang. Sila nagkinahanglan sa pag-amuma sa mas gibuhat ni Santa Genevieve. Kay ang iyang kinabuhi gitugyan sa serbisyo sa katawhan. Kay kadtong kinabuhia gihalad niya sa Dios og ang Dios nagpuno kaniya sa grasya matag adlaw. Ang kinabuhi ni Santa Genevieve mao iyang tubag sa pulong sa Dios nga nagganayon. Umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, og dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako og inyo akong gipainom, dumuduong ako og inyo akong gidawat sa inyong mga balay, hubo ako og inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako og inyo akong gialimahan, nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako.